Makigpangaon si Migo Kulapo mga idol kay gigutom na kuno siya. Pila ni? Ilan ito ha? No duhaon man nimo. Uy hala, duhaon kuno niya. Magkayo. Naunsa, sa hiwa gigamayan na day siya. Unya si Tintabi ang buok anang mananapa. May pabuwad na lang ordiron aning tawhana. Buwad lang iya mamoy. Ay na lang. Da, sa ulo nakapangutkot lagi ka. Unya ako siyang kaingnan nga pa-ordiron na. Pagpilian ni ba asay mo ani? Ano lagi? Binuang naman sa naimo ha. Among naginiiya mo pang nagnihit atong kwarta. Musamot ko kapordoy aning tawhana. Oh, kanyan. Na. Wala gid siya makontento kay hiwa ko no purteng gamaya. Unya sa tanaw nako murag ipulutan na puning sobra ba. Kanyan. Ngita gigdak ko da. Oy hala man yung kresibe, mahal ra ba kay nang hiwaan na? Maulag giing ko pisot. Unya kay siya may mabuot. Bimi ko Kulapo eh. Ano? Balag ka sa kihot na. Mahala ko nung atakihon siya. Mani Chris TV, atakihon na si Mingko Kulapo. Atakihon sa iyang kagid. Mga tulap po ng iyang kurikong lulubotyo. Unya, ang babay ni Ingon, si Mingko Kulapo, maro kuno kayong mga idol. Maruha dyan yung kulapoy. Maro dyan. Niya pansit na karon sinupang baboy. Nawa tanawa. Kung siya may mukaon, pansit ra ko ni orderon. Kung siya may mubayad mga idol. Unya, karon na ako'y plano. Ako mo siyang gaingnan nga wala ko'y kwarta. Unya, namugos man gyud siya. Akong ingnon ang tindira nga sa iyangan, akong ipalista. Tanaw na to dili baka makuyawan tawhana ka. Uy, Manny Chris TV, ako na si Mingko Kulapo, B. Maayo ron kay Valentine's Day. Ako na siyang ligoon. Iniguman, ako na siyang lapaon. Hilam ra ko diharaol. Nisugmat na sa nang imong kapikaon. Hasta si Mingko Kulapo, imong kaunon. Makahilo naman na siya in town. Oy, for your information, Manny Chris TV, no? Ako na siyang lapaon, kaya ako na ilaw sa akong tirong. Oy, Manny Chris TV, tagadiin mo po na si Raol. Silingan na po ni namong bayot ingko pisot. Maura po ni bayot nga pala utog. Unya karon ang iyang sudan akong tilawan. Grabe, dalawa tabi. Ang iyang mata ni Siga, kaya ang iyang sudan akong gitilawan ba? Lahat na to tilaw ha? Oy hala, giingnan ko niya nga last na lang kuno to na akong tilaw ba? Kaya ang baba kuno nako perting dakuha. Oy Manny Chris TV, na plano unta ko magtukod kog negosyo. Si Migo Kulapo ako untang kuha ang kusinero. Ayaw na lang gid pagtukod-tuga og kuha Raol. Kay kanang imong sudan ipulutan ra na sa inom. Unya karon makikilis kong Migo Kulapo og sudan mga idol. Ako lisdan. Ay kami ko ha. Lisdan ako. Dito ako gamay-gamay. Lawa ha, lisdan ako. Tanhaw Kani, kani. Ni aksyon pa unta siya pala, pero wala man siya mahimo. Sa tanaw niya mabunog ra gyapon siya kung mulikramo. Ay sos, Manny Chris TV, kung mulikramo na si Migo Kulapo, magtapok kinang gusok ana niya. Matagbaw gina siya og ihap kong pilay bali ingko piso. Mao gina mahitabo lulubot yo. Ning tungura sa tindira ni istorya na lang ko sa akong problema. Nga sa among gikaon wala ko'y ikabayad ba? Si Migo Kulapo akong giingnan nga wala ko'y kwarta pero namugos man gyud siya. Mao sa tindira akong giingnan nga ako na lang ipalista. Tama mo, kami kwartahin. Siya dyan ang makabayad ron. Si Migo Kulapo ni aksyon na kabalaka. Tingnan bitaw di ka nga sa tamang utang. Yan na siya. Pwede naman sa'yo, pag-lista ni mo, pero yung isang kaon dire. Ni aksyon na gid si kabalaka kay okay raman sa tindira nga sa iyangan ilista. Unya kay naglagot naman ni siya. Nagkuha na ni siya og bulsita. Oy hala, gigamit na siyang teknik ni Migo Kulapo Manny Chris TV. May lain pa ingko pisot. Ang iyang teknik gipagawas na pod. Tuwa lang ni siyang patukaran para dili kayo mingo magsulod sa sudan. Ang ipatukar ni Migo Kulapo katong balutin mo ako. Maog yun lulubot yok. Mamunta na ka na. Hindi ka sa palipad na. Unya, kay taas naman kaning video na to mga idol. Sa part 2, sa sunod na lang nato tiwason. Kay si Migo Kulapo na kuyawan na rin taon. Oy.